Muna guro ni. Oh, social distancing ha? Okay. Lagi ka na makakakukuhan ka. Beautiful Sunday, take me out. Beautiful Sunday, take me out. Beautiful Ayo. Sunday. Nang pirmen? Nang? Ay, unsa god? Ang, may muntag nang. Ay, may butang pud ka. Ayo. Unsa ba ko ikalagan nimo? Napay ayuda ka. May nga lang po na nang pirmen. Ani adin diri mi karon. Kinasayon mong puguro ka nga imong duha ka anak nga si Tuknoy ug si Rodel na quarantine. Unsa na po nagkuro kirintin? Tungod kay nakahimamat o positibo. Ani adin mi diri karon kauban sa mga barangay tanod kay aron magasubay ta sa tuang protocol nga kami amo mong ihom quarantine Ay, di magina akong katakantari, beautiful Sunday. Unya, kirintin na po. 7 ka adlaw ug 7 ka gabi eh. Ako ikapakita ninyong kamatuuran oh. Hindi ka muto oh. Nazate na puno ni nang. Ayaw po laman unta ikalain ng pirmen. Ani ami dinhi karon kauban sa mga barangay tanod kay amo mong bantayan. Matay wala man puday ayuda. Wala ayuda na eh. Kay obserbahan ba wala ba mo kuan mo na sa puno na ubhong gamay ginagmay bisan og kanang gipanuhot ra mo mong bantayan ba. Muna na ami dinhi karon kauban sa mga barangay tanod. Ay, sa ato pa, magadulog may mong mga barangay tanod ani karon. Ay naunsa ang guna istoryahan ng pirmen. Ay sa jud hunahunaan na kay. Kaloy sa Ginoo, ubay-ubay ra ba po ni sila oh? Makaagwanta ka rin ako. Ug inana imong ginuhuna og gihid lang na jud ka. Pwede og ibagit sa pulaman ng haligi. Ayaw naman among nga barangay tanod kay. Maadyo pay usad lamang kawati wala ka pirma ani mga lawasa. Ug lain pay ako dali ng pirmen. Among nasayran nga kaning tawhanan na si Juben, dinhi man ini gagikan ko no kay barkada maghalin na si mong anak. Amo laman ning daon dire kay dire naman amo ni home quarantine para mausa na magbantay. Ay, nabuwang na ipon yun na namuhan eh. Kalisod magay kaog kadwa sa kaadlaw. Ug lain pay ako na sa pagkaon dire kan na naman ni kay baling pagbulbul ani sa barangay hall na wala ko siya katiwas og kaon. Nya dugang-dugang ka po na eh. Ibutang na ng gawas na, ipon sunoy, aron kamo nagbatuganan. Congressman ma. O anak ka, Kurisman. Dali rin ang sulod. Ay migay ka nagkasinabot ra ng pirmen. Agbangko, hanigin ang bangko pasulari. Karon amo nang itong over ni si Juben. Ikaw gusto na to do. Sige, mo ha. Oh. Dali, sulod rin, sulod, dali. Og nang pirmen, dinhira guro matapos tong panag-istoryahay. Nya ay rag katingalahan nga mahibilin na ako mga barangay tanod kay mo lagi magabantay ni ninyo. Ayon. Okay mga tanod ha, inyong trabaho abantay eh. Pero magbantay ning balay, ayo pagkausa sila. Dapat yung mga mata abtik yun ha, bantay hasta tanaman. Kaya niya mga wala na kamay mapasanginlan. Sikap. Ibabalik sa mga barangay hall. Sikap, bantay mo ha. Ay, nang pirmen, kain pa ako ng pirmen. Karong kuan ha, pagkahuman sa pitok ka adlaw magkita na putag balik. Kay ato nang obserbahan og wala bay hing kuan, hing ubog kamay. Sige pirmen. Nazate na noon eh. Anak mo agwanta ng barikos. Isa na makaganta nga tubugas na ng balde yan, makaabot ba ka nagpito ka adlaw? Ang upo na po anak ni Congressman oh. Tawagan from to yung papa kay. Ay naman, unsa may makuha nato ato nang gipalayas mo kung daddy sa mua? Ay, sa ating ipala, sige, lakaw si bata to. Ang kinabitana, lakaw, layas. O ikaw, asa mo ka? Sulod. Oy, Simon, undang ni lakaw mo diya. Kapanong alisod na kita ni kay gipang quarantine ta? Wa ba tatagay kay ayuda? Ipananong tagagang tanaw, sama na pagpakaw na na. Ayaw ko yung nag-igura ng magalilian ng bitana sa panahon sa itong tingkaon. Hoy! Ang tubo na sa kong buhok. Hoy, ikaw, palot. Asa maga? Palot ka unjag. Hinggawas na kayo ka ng himudlay kay gikapoy na tanin. Pinuso-puso ang sulod. Mihigaw na taghangin. Nan, Adik, tuman-tuman. Susunod palot. aw, nanhala. Kay, kamu mazi masunod. Labi ng protokol ana. Nan, sige lamang. Hoy! Usam ka diya! Ay, magaw sa di ay. Magaluto. Ikaw na kung latan ka ro. Sunod! Sige lamang. Kung kauna naman may hagin ana. Natay, puno ko ni kirintina eh. Hoy! Asa mo ka? Kalibangon ko, Chef. Malibang ko atong kalibunan, Chef. Dili sigawas. Sunod. Balik sunod. Di lamang. Sunod ako malibaw. Antay yung nagkasamaan kumamakay. Ikaw panagang, ha?
Noy, Alze! Ah, Nakaluto na ka diya, Noy? na wala gid ma. Matay bawal man mo gawas. Matay ni mga tanura. Kung sumaya tong kanon nanay, magalata kong tag tubig. Nan, kung ba man gani na? Kanang tanod pala ta, nakausugwa na. Maanad puno na nang. Ikaw gani ang tama, bangon. Libang utang kalibunan, garangan ko kog tanod ha ng gawas. Nanhana namang kusina na libang. Ikaw bata ka, huwag kawan kaso ka. Punita na, himi kaso ka, iban to ang tanod. Tay, order ko lugar din tayo, haring grab food. Yati ka? Nabo na grab food rin sa sikyo. Tuog sa grab din sa sigaw. Huwag sa may lugaw. Nandili ba na esensyal? Asa ka nalibot ka? Tay, meron sa doon. Tigbulan ato, hindi na to. Hilo ka? Dili ka busy ron? Bakante ka? Ako sa nagari yung mga tanod hari kay hapit sa magsumbagay rin akong anak. Malisod ako ani ahay blaron ko ani ka. Anyo lang niya ako ani mo. Ayo, nang pirmen. Ay, si kapitan man ron. Nang. Ano man na may kinintindi ay? Ako nga riyan. Nang pirmen, may buntag ng pirmen. Nanaday ko, si Kapitan Barbel. Kap, makalaya na may kap. Matay kinabulaya na kay Hari Kap. Ganag niwang na me. Nang, ani aday ko karon nang kay ana ako'y mayong balita ninyo. Og congrats sa inang nahumanan ninyo ang 7 ka adlaw, 7 ka gabi ang quarantine nang. Salamat ko sa ano. Salamat kasi ko si Kap Florencia. Nang, ayaw dyan ituod palabi og kalipay nang kay ani apo day ko karon kauban sa imo ang duha ka anak nga si Tuknoy ug si Rodel. Kay kaniliging gumikan ang dula nila og basketball. Naman na sila ng quarantine dito sa Barangay Hall. Nya, naami diri karon kay akong ipahibalo ninyo nga kani silang duha ihom quarantine na pod dire og 7 ka adlaw nang. So ang pasabot ni mo ani Kap nga mudogang na pud mig pito ka adlaw nga kirinten. Nya, okay ra ninyo nang? Pastilan Ginoo ko ibalik ka naman dito na Kap. Nakaibihan. Wala tayo mahimo anak ng pirmen kay kasubay ra mo buta sa protocol. Nakaw dayon na mo dok. Dayon na mo sa inyong balay. Dayon na mo ha. Sago din na si protocol. Dugay ra kong galagot ana. What's up mga mamarang? What's up mga kaninimot? So, what's up mga orang? So, kauban na to karon ang Secure Cowboys. So, og na mo'y time, og bisag wala mo'y time, subscribe mo dito sa ilaang YouTube channel, follow po mo dito silang TikTok, Facebook, no? Mga mamarang, no? So, kanra, subscribe, like, comment, and share. Support si Kihodon, support local. Hi guys, manginaot din ko sa inyong suporta na mo guys. Dahil kayo salamat sa paglanta sa among mga video po. O God bless you guys. Keep safe. Shout out Dario. Happy birthday Dario. Pasila po happy birthday. Dario, birthday Dario. Ay, happy birthday din sa kumanot. Happy birthday ma. Story ni Dario sa Tubangan. So, nagpasalamat din sa mga supporters dito. Ikaw umating sa iyong karawan. Happy birthday, happy birthday. Ikaw umating sa iyong karawan. Happy birthday to you. Ang inaway Happy birthday, Dario! Happy birthday!
Sar, happy birthday! Apiktado mo sa... Happy birthday. Apiktado sa birthday. Happy birthday, Jen. Happy birthday. Apiktado sa birthday. Panawagan. Nari ko sulti Yan na. siya. Magpasalamat ikog dako sa Sa Secure TV. Secure TV. Nga gitagaan may oportunidad nga makikulab nila ug makapromote sa mga YouTube channel. Dahil salamat guys. Thank you. Happy birthday, Alzen. Happy birthday. Kamor dito tanan guys na og ako ibutang ang link diya sa ubos ang siwan Secure Cowboys. So comment ra mo, para mo pa shoutout. Thank you. Peace out.